Good morning. Good morning mga igsoon. Have a blessed morning to each one of us. Nalagoy gamay pagdasig niyo mga igsoon. Before that, kumusta din yung quarantine diha? Kami na ami sa balay sige Kundura town, no? So dara akong anak si Itzki. As usual, ang iyang hilig tanaw siya og mga nursery rhymes early in the morning. Mana ni siya ampo. Pag human niya ampo, mao na niya iyang tripping. Tigtanaw og laptop. No? Itanaw na inahay. Hi. Flying kiss. Uy, okay. Na ako'y gamayng pagdasig niyo mga igsoon kaning about aning kuan ba. Before ako lang mong invite to subscribe my channel Kristohanong Mabungahon and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon gyapon mga igsoon, no? This is for God's glory lagi ang purpose nako nganong nagnani ko nag-vlog, nag-share, okay? Kung pagdasig mga igsoon kanato ning taknas kabuntagon mahitungod aning nagtrending ron nga mga hinabang ba o mga relief goods kay daghang reklamo kay ang uban kuno kay nagali uban ingon nga gitipakan na daw sa kuan, no? Gitipakan na daw di na daw mao. Giusab og repack ba, gibahig og usab, no? So daghang mga ning reklamo nga mga nakadawat niya. May reklamo mga nakadawat samot na to ang wakadawat, no? Kay na daw gitawag og kanang favoritism bitaw kanang dapig-dapig or unsa man na kanang dili daw pantay ang paghatag, no? Kay pili-pili ra daw, no? Matud pa nila. But ang akong pagdasig niyo igsoon mao ni mas maayo jud mga igsoon nga adto ta magsalig sa hinabang sa Ginoo, no? Kay once magsalig ta sa hinabang sa Ginoo mga igsoon, di jud ka ma-disappoint sa ingani nga sitwasyon, dili ka maguol kay ngano man kay balo man ka nga secured ka sa panabang sa Ginoo kay ngano man kung ang atong pagsalig kanunay naa sa labang makagagahom sigurado nga di gyud ta mahutdan, dili ta makabsan nganuman tungod kay dili man siya unlimited ang supply sa Ginoo mga igsoon, no? So and then ang iyang pamaagi di sad mahurot, no? Kanang mga kuan sa gobyerno mga igsoon posible nga mahurot na apan kung atong pagsalig atong ibutang sa labang makagagahom di gyud ta mahutdan, no? Although ginagmay nga supply apan kanunay, no? So dili ta mag-agad, dili na to ibutang atong full confidence aning gitawag og hinabang, no, sa gobyerno. Maayo kung naa kung waa, maayo gyapon, okay ra kay at least basta ang importante sa Ginoo gitaning salig. Once again, kung sa Ginoo ang atong pagsalig, kung naa sa Ginoo ang atong kuan ba, paglaom ba, dili kita makabsan unya dili sa tanya pasagdan, no? Remember his promise, he will never leave us nor forsake us, no? Ani nag-ingon sad siyang pulong siya mga igsoon sa iyang pulong nga gipakaon mo ganyan mga langgam kita na baka nga kamao mo worship, kamao mo ampo, no? Kamao mo buhat og mga butang nga makapasidungog sa labang makagahom. So mao ni mga igsoon akong pagdasig nga dili lang ta ma-disappoint kung makadawat ta or dili or makadawat ta gagmay or ano, no? Ang importante nga basta ang atong pagsalig naagid sa labaw makagahom, no? Ang atong tibuok pagsalig naagid sa labaw makagahom kay kung atong pagsalig adto lamang kaniya kanunay naagid tay kasiguruhan. Amen? Naay security ba? Natay gitawag og dili ta mahutdan, dili ta makabsan og supply mga igsoon. Amen? Kay siya man ang tag-iya sa tanang butang, no? So mao na akong pagdasig mga igsoon, no worries, no, kung wala man tay mga relief goods madawat. Ang importante kaning nakaginhawa ta karon usa kadako kay blessing tagaan patahigayon ni Lord, no? So lain pod kung gipamata taron unya patyon lang, no? So mao na nga gipamata taron meaning i-provide sa ni Lord ang atong mga kinahanglan. All we have to do is to believe and have faith ni Lord and then continue to worship and serve him and be grateful in every season. Sa atong season karon nga nasa crisis, pasalamat ta sa Ginoo mga igsoon. And then kung tan-aw nimo mga igsoon nga mura og apiki na jud kay imong pagkaon unya napakay pamilya, ipalabi lang na sa imong mga anak nya pag fasting, no? It's mao ni ang perfect moment nga mag one-on-one mo ni Lord in fasting. Kasabot kag fasting ayo pagkaon, pagpuasa ihatag ang tanan sa Ginoo nimong panahon. I mean in prayer, spend na ni Lord in prayer, no? And then maybe nagnihit nagnihit ang atong mga pagkaon ron na gitawag og panic buying or mga lack of supply sa mga pagkaon mga igsoon. Maybe gitawag to sa Ginoo in fasting, no? Wa ta kibaw, no? So panahon ni mga igsoon nga atong wala gitay angay saligyan. Mao ni ang perfect moment nga wa tay angay
nga kadangpan, daganan, wa tay angay hatagan sa atong buok pagsalig ang labang makagdaw. Secured ta sa panabang sa Ginoo mga igsoon. Si Lord ang kinubdan nga dili makabsan, dili mahutdan. Amen. Dili ta magutman sa Ginoo. Amen. Tumaw na yung pagdasig. So God be the glory. God bless us all. Bye-bye na. God bless. God bless. Bye-bye. Stay healthy and then kanang keep safe, no? Keep safe, stay healthy, and then continue to serve God, continue to worship the Lord, continue to give thanks unto the Lord. To God be the glory.